Chuki! Alin na, Chok? Oh, minus Chuki, guys. Gitugnaw, mga good siya, guys. Tala na. Tala. Tala ka gitugnaw siya. Tala! Dali! Kurang gisinaan, guys. Gitugnaw siya. Good morning, guys. So, today is October 22, 2024. So, guys, bagyo. So, ulan-ulan siya taligsik. So, idulog na ko, guys. Time check is now 7:20. So, wala pa ko'y pamahaw. Idulog na ko. So, ubang mga eskwelahan dahil sa Pilipinas kay wala nag-klase tungod sa bagyo, guys. So, amping ta for me, guys, ha. So, Chuki as always. Alina. Gituk na manggod siya. Di ako ang isananaan. Alina, bibi. Chuki. Shh. Tala na. Bye-bye. Tugnaw siya. Hangin na gani, guys, ha. Sugod ng hangin ang kabagyuhan. Oh. Okay, guys, ako sa paglagan. Oy, sa ungod niyang din. Gagawin siyang lawas. Tana! Tana! So, hi guys. Nan ako sa office. So, pag-abot na ko sa barangay, kidaghan kayong mga tao, mga senior citizen kay na sila'y payout today. So, there is amo ang barangay giheld sa amo ang covered court. So, mao to. Kaulan nun, guys. Pauli namin. Nag-loaded. Wala ko may gagunitan ng slito. Limutan. So, hi guys. Gikan ko naghatod og once among treasure. Naglakaw ako. Ungan, kaayo, asin. Chuki, ala na, Chok. Ayaw pakasada. Kaya maligsan ka. So, actually, guys, di rin nag-work kong sister. Dari siya nagtrabaho. Ulan kay nay bagyo. So guys, nag-order ko og kanang murag non-stick nga ingon nila kani kuno kay sugbaanan. So kapoy man panguhag bukong nya ulan nya ganahan ta magsugba. So kana gapalit ko tanawa, guys. Gibutang na siya sa kalayo, then imong itungtong na diretso ang kuan kaning isda. So nagsugba kog bagis, guys, duha ka buk. Bagis ba ni siya or kalangkaw ang ambot? So guys, nalagom-lagom na, guys. Indot ba siya kaawon? Non-stick siya, guys. So mo ni naluto na siya, guys. Manyapo na mi, guys. So mao ni. And that's all for today. Thank you, guys, for watching.